Bakit on ta mo sa lansa diri ha? Mga bangka ba? Mo ilang bangka-bangka diri embot wala ko kabalo ka asa ni padulong. Murag mag-tour siguro na siya dito, padulong dito siguro or. Pero among sawayin kung masakay meron. Then dira ang starting point, sakay mi embot asa ni padulong. Busog siguro yung managay ng bangka ba? Sulod sa mi. Naasad sila yung gamayng market diri which is makita niyo na kana gamay ka lang market diri pero lami ang mga pagkaon. Ha? Wait lang. Video picture. Bisa ako sa picture lang. Ah, saba kayo. Te grabo en este, bro. Yeah. Papa.